Maayong gabi mga higala, mga kaigsuonan. Nasa tas atong programa karon. Mag kuan kita og ballpen og notebook no, aron atong i-take note. Para nga dili ma-behind sa pag-copy na ingon diri sa lesson 9. Pagpalalom sa gugma sulod sa kaminyoon. Pagpalalom daw sa gugma sulod sa kaminyoon for marriage students only. So, mga estudyante man tano, naamtay notebook o ballpen. So, ato ning sulat. Unsa jud ang kaminyoon. Naingon siya diri no? O sila mahimo ng usa. Busa ang banag ang ug asawa dili na duha kundi usa na lamang. Ari sa Mateo. Atong basahon sa Mateo no? Mateo City. Sige yung diri sa Mateo City. Mateo City. Atong patubagon ang Biblia mga higala. Mateo City 24:27. Naingon diri ang pulong sa Ginoo no? Diri sa ipangutana. Sila mahimo ng usa, busa ang bana ug asawa dili na duha kun dili usa na lamang. Kaya atong patubagon ng Biblia diri sa Mateo, atong paaprubahan diri sa Mateo City 24:27 atong basahon. Busa si bisan kinsa nga nagapaminaw o nagatuman sa akong mga pagtulon-an, sama siya sa tanang taong maalam nga nagpatukod sa iyang balay. Tukod siyang balay diha sa pundasyon nga bato. Bisag maulan ang kusog ug mubaha ug kusog-kusohon sa kusog nga hangin nga iyang balay, dili kini maguba tungod kay gipatukod kini diha sa malig-on nga pundasyon. Apan ang tao nga nagapaminaw sa akong mga pagtulon-an ug wala nagatuman niini, sama siya sa tao nga buang-buang nga nagpatukod sa iyang balay diha sa balas. Ug kun muulan og kusog ug mubaha og kusog-kusohon sa kusog nga hangin, ang iyang balay matumba kini ug mabungkag. So mao ni siya ang kuano, ang gitawag siya ingon ba nga for example no? Sila mahimo ng usa, busa ang banag asawa dili duha kun dili usa na lamang. Subog at kini nga pagtulon-an mga higala no, nga gitawag sig ingon ba, kung nakatukod daw ang imuhang balay sa pundasyon sa bato, dili madali-dali nga lig-on og pundasyon. Pero kung ang imuhang balay daw natukod sa balas, mao na nga bisan kusok-kuson sa hangin, sa bagyo, sa gubat no, so dali ra day mabanlas. Ingana sa daw ang kaminyoon. Nga naman kung ang inyong pundasyon kinahanglan yun nga ang taliwala mao si Kristo no? Ang taliwala mao si Kristo. So biblical, taliwala mao si Kristo. Italiwala gid si Kristo. Nga naman kay kun dili mataliwala si Kristo, hayan ang usa ka pundasyon mo nang ingon nga mabanlas ra dayon no? Mabanlas ra dayon. So ang atod ang pundasyon sama sa pagtukod na tong balay nga ana matukod sa bato. Mao si Kristo. O taliwala ba nato si Kristo? No? Dili gid mo hatod nga to sa gitawag sa ingon ba? Dili gid mo hatod nga to sa panagbulag. No? Kung ang imuhang pundasyon sa imong kinabuhi
nga mao gayud si Kristo, nga dili gayud dali-dali mapukan, no? May mga problema pero usap-usapon lang ba. Cool kabildo. Istorya-istorya. No? So, mao na daw na nga kung ang imong pundasyon na sa balas, so dali ra dayon makapamutos na. Ana sa. So muna nga makita nimo nga grasya ra gid sa Ginoo ang tanan. Ana no? Kung ang usa ka magtiayon, kung ang usa ang pundasyon niya balas, kung ang usa diri sa bato, so dili gid sila magkasabot, no? Kay naagi usa nga mo give up. Ana sa naadjay mo give up mo na nga magpapundasyon kita da sa Ginoo. Kay wala gyud maayong laki aning bahin og kami niyoon, no? Magpapundasyon lang kita da sa Ginoo. Nga atong pundasyon mao nga ang ato gyud nga relasyon o sa tanan dito sa Ginoo, no? Kay nga naman kay kana daw ang naay mo give up na ito sa nakalimot siya sa saad nga to sa Ginoo ba, nanumpa ka nga to sa Ginoo, ay mo saad nga to sa Ginoo. Sa ingon diha sa kontrata bitaw sa kaminyoon, tell it do aspite, no? Mao na siya, no, na unsa may mahitabo na kupot gyud, no? So gitaw sa ingon nga kung gitawag sa ingon nga depende sa panagbulag, no? Depende sa panagbulag. Kay kung bahin diri sa pagpakighilawas, so makakuan ang lalaki sa ang babae, makasala ang babae, ato man ang mabasa sa panultihon, no? Nga dili na gid makibalik ang lalaki pa kung about sa pagpakighilawas. Pero kung dili about sa pagpakighilawas, istoryahan na ninyo. May panahon pa nga maistoryahan ang problema. Ana, no? Kaya nga naman magsuffer gyud kung dili maguli na dili man bahin o pakighilawas, no? Magsuffer gyud. Ano man na ba yung mga mag-aligid-aligid, no? So muna nga kung unsa naman lang mag-ayos ba, mag-ayos, no? Kay kanang arita sa unahan, matubag ra na. Number 1, pundasyon sa pulong sa Ginoo. So magpapundasyon gyud sa pulong sa Ginoo. Kaya nga naman anong mo deklara siya nga magbulag na kanang nakalimot siya sa pakigsaan niya sa Ginoo. Diba? Kay kanang kaminyoon disenyo ba na sa Ginoo, no? Dili ba pud ang tanan nagyatagan sa Ginoo. Sige ingon diri, kung makakaplag kag asawa, nakakaplag kag maayong butang. Halo. Magpaila ka na nga gipanalanginan ka sa Ginoo. Pi atong patubagon ang Biblia diri sa Proverbs, panultihon, no? Panultihon. Alta sa panultihon. Okay. Panultihon 18. Unsa giingon diri sa pulong sa Ginoo? 18:22. Naingon sa diri. Kung makapangasawa ka, makaangkon ka sa kaayuhan, o maangkon mo ang kaayo sa Ginoo. Maangkon daw ang kaayo sa Ginoo kung makapangasawa ka. Balik ko na ko basa sa Proverbs 18 verse 22. Kung makapangasawa ka, makaangkon ka sa kaayuhan, o maangkon mo ang kaayo sa Ginoo. So yung anak, no, so kanang kaminyoon disenyo na sa Ginoo. So niingon sa dire, ang kalampusan sa kaminyoon nagdepende sa kasiguruhan nga ang tawo nga imong gipakaslan
mao ang kabubuton sa Ginoo para kanimo. No? Number 2. Letter A, kaminyoon. Tinguha sa Dios gikan sa iyang kasing-kasing. So kini din kaminyoon, tinguha sa Dios iyang kasing-kasing. Daghan ang parte nga naglangkob may tungod sa kahulugan sa kaminyoon. Ang kasing-kasing sa Ginoo mao ang pagpakulyanap sa iyang kinaiya sa matag usa. Kinahanglan mo tuman ang mga minyo sa gusto sa Ginoo. Ang damgo sa Ginoo mao ang paghimo og lalaki ug babayi. Kaya atong basahon sa Genesis chapter 1. Genesis chapter 1 verse 26 to 28. Atong basahon. Okay. Kunya mingon ang Dios, magbuhat kita og tawo nga sama kanato. Magmando sila sa tanang matang sa mga mananap og nagapuyo sa tubig, ang nagalupad, ang nagalakaw ug ang nagakamang. Busa gimugna sa Dios ang tawo. Gimugna sa Dios ang tawo, lalaki o babae. Nga sama kaniya o gipanlanginan niya sila nga nagaingon, panganak kamo og daghan aron mo lukop sa inyong kaliwatan ang kalibutan. Dumalahi ninyo kini ug gamhi ang tanang mga mananap. Kita ang moral. Kita ang moral sa mga gipiyal sa Ginoo sa tua. Unsa gimugna sa Ginoo? Lalaki ra ug babae. Walay bayot ug tomboy. Hello. No? Gilimbungan lang ninyo inyong kagalingon. Kung ikaw usa ka niini, gawas din ha. Pangayo sa Ginoo nga mausab imong pagbati nga kung babae ka, babae gud ka. Ina, ikaw kasing-kasing ka, babae gud ka. Ug lalaki pug ka, ina, ikaw lalaki ka, lalaki jud imong kasing-kasing. Nga naman. Istoryahe ba ang imong kaugalingon? Kay wala na nahimot ang Ginoo na lalaki rag babae ang gibuhat sa Ginoo. Warning no? Warning. Lalaki ug babae ra. Kuan ra ka na sa imong pagbati. Nga naman, inana lagi si Satanas lagi. Daghan kay siya buhaton ng panlimbong para nga ikaw masama po kanya malaglag sa imperno ba. No, kay wala man nagdisenyo sa Ginoong bayot. Wala. Lalaki, babae, maura. No, ato na itong nabasa. Sunod, unsay ingon diri. Muna siya, no? Ang kaminyoon dili gikan sa hunahuna sa tao. Kun dili langit nun kini nga di ideya. Gihimo sa Dios ang lalaki nga adunay kapasidad nga mohigugma og babae. Ug mao pod kini sa babae. Gidisenyo sa Ginoo nga ang lalaki mahigugma sa babae. Maingon pod ang babae gidisenyo sa Ginoo para mahigugma pod og lalaki. Wala giingon nga babae, lalaki. Wala ay. Gilimbungan ra nimo imong kagalingon. Hello. Sakit ang kamatuoran pero mo na yung tinuod. Hana no? So, mana mapakaber kita sa blood ni Jesus. Madili ta malimbungan sa tong kaugalingon. Sunod. Gibuhat ta sa Dios aron makig-abi-abi ug makig-uban ug dili mag-inusara. No? Sa ingon, gibuhat ta sa Dios aron makig-abi-abi ug makig-uban ug dili mag-inusara. No? Dili mag-inusara. Naghimo ang Ginoo atong katabang. Natay katabang. Dili mo na tong boy umid. No? Katabang. Ang nakanindot kung aduna kay kasuod mauna na ay mutabang kanimo. Aron makapadayon og madasig ang usa maoy mo kompleto sa usa. Kung ana ang kalayahon sa usa, magdasig ka. Kung naas kas kalayahon ang usa pod mo dasig nimo. Magtinabangay. Ano? Sige. Para maghatag og kalipay sa tao,
para maghatag kalipay sa tawa atong basahon diri sa Genesis 2. Genesis 2:23. 2:23. Sige, yun diri sa pulong sino. Unya miingon ang lalaki, ania na ang sama kanako. Bukog nga gikuha sa akong bukog ug unod nga gikuha sa akong unod. Pagatawgon siya nga babae kay gikuha siya gikan sa lalaki. No? Sunod akong basahon. Pagka matinud-anon sa matag usa, kinahanglan day matinud-anon sa matag usa. Ikaw lalaki, kinahanglan wala kay ililong sa imong asawa. Ikaw pud babae, kinahanglan wala ililong sa imong bana. No? Tinabangay. Pero ngano man lagi nga naa may lalaki nga maglilong, naa say babae nga maglilong, tungod kay ngano man nalimot sila sa ilang gisaad ngadto sa Ginoo, panahon sa kaminyoon, panahon sa kasal. No? Sa bigisaad diha. No? Muna digita malimot sa atong saad ngadto sa Ginoo. Sunod. Sige, ingon dali. Sa kinabuhi sa minyo, kinahanglan magkat-on ang mag-asawa sa pag-atubang sa tanang sitwasyon nga moabot sa kinabuhi. Ang kaminyoon nagpasabot og paggiya. Ang kaminyoon nagpasabot og pagbiya. Magkahiusa lamang ang usa. Magkahiusa lamang ang mag-asawa kung biyaan nila ang tanan. Kung kini mahitabo, magmalipayon sila. No? Biyaan nilang tanan. Unsa man ang sa una. Dili ka magbarkada. Ang imong barkadahon ay imong asawa. Ikaw po yung asawa, imong barkadahon ay imong bana. No? Ano bang paano ba? Focus dyan mo sa usag-usa. Unta. Ano? Ang nindot ng kaminyoon kay naa si Kristo sa atong taliwala. Sunod, unsang ingon diri. Kung himarkador ka sa una, karon wala ni barkada. Kung unsa may bisyo nimo sa una, karon wala na kay bisyo. Ano man? Kay naa naman kay obligasyon. Usag-usa na nay obligasyon. Focus mo sa inyong usag-usa. Unta. So naging diri, relasyon kini nga hatod sa kahangturan. Sa mata sa Ginoo, ang magkahiusa nagpasabot og kumpleto nga pagtugyan sa imong kasing-kasing, dili plano sa Dios ang pagbulag o divorce tungod usa kini ka sala, batok sa saad o kasabutan. Arita sa Malakay. Malakay 2:16. Sige, yung dire. Malakay 2:16. Kay nagaingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, dili bulagon sa bana ang yang, dili ko gusto nga magbulag ang magtiayon. Kung bulagan sa bana ang iyang asawa, sa marang nga gipasipadaan niya siya. Busa gisiguruhan ninyo nga dili ninyo luiban ang inyong asawa. Klaro. Hello. Sino? Sige, ingon diri. Kay nagaingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, dili ko gusto nga magbulag ang magtiayon. Kung bulagan sa bana ang iyang asawa, sa marang nga gipasipadaan niya siya. Busa siguruhan ninyo nga dili ninyo luiban ang inyong asawa. No? Hello.
magdepende kini sa sitwasyon. Ako nagisgutan sa unahan, naingon ang pulong sa Ginoo diri. Kung bahin sa pagpakighilawas na nakasala ang asawa, bahin sa pagpakighilawas, so ang lalaki di na gid, ang bana di na gid makigbalik. Kay kung makigbalik ang bana sa iyang asawang nagpakighilawas sa lain, nagiingon diha nga sa mara imong ipakaulawan ng Dios. Pero kung nagbulag mo, dili bahin sa pagkighilawas, maguli mo. Ngano? Naay pride. Tunga si Pridi. Na si Pridi no. So sa ato pa, wala ninyo na patilawala ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Dili man disenyo sa Ginoo. Nagisgot rin no? Dili disenyo sa Ginoo nga bulagon. Magbulag ang magtiayon. Halo. Napatadiha. Klaro man ang pulong sa Ginoo. Hugtang bakos. Itong hugtang bakos. Sige, ingon dali. Kay nagaingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel. Dili ko gusto nga magbulag ang magtiayon. Kun bulagan sa bana ang iyang asawa, sa maranga gipasipadan niya siya. Busa siguruha ninyo nga dili inyo luiban ang inyong asawa. Adre sa bana no? Kung unsa man ay inyong gibulagan, dili man bahin sa pagpakighilawas. Imo siyang gipasakitan, ikaw bana nagpasakit ka sa imong asawa? Manubag ka sa Ginoo na no? Nalimot ka sa saad sa Ginoo. Halo. Napatadiha. Kaway-kaway naman dyan. Sunod, unsay giingon diri? Pagpanalipod kini sa matag usa. Pagpanalipod kini sa matag usa. 2 Corinthians. Second Corinthians 13:5. Daingon siya no, pulong sa Ginoo. Susihan ninyo ang inyong kagalingon kung tinud anay ba ang inyong pagtuo kang Kristo. Dili ba nasayran naman ninyo nga si Kristo Jesus anaa kaninyo. Gawas kung dili kamo tinuod nga mga tumutuo. Halo. Bana. Unsa man ka bana? Nganong inana man ka bana? Dili nimo pasakitan nimong asawa. Kay kung imong gipasakitan nimong asawa, kung imong gipasakitan nimong asawa, sama ra imong gipasakitan nimong kaugalingon. Nalimot ka sa saad sa Dios, bana. Unsa gingon? Susihan ninyo ang inyong kaugalingon kung tinud-anay ba ang inyong pagtuo kang Kristo. Dili ba nasayran naman ninyo nga si Kristo Jesus anaa kaninyo. Gawas kung dili kamo tinuod nga mga tumutuo. Diba? Nganong nahitabo man ng daghan kaayo nga nakalimot lagi sa saad sa Ginoo. Ang bana permanente lang magpasakit sa asawa. Nag-ingon ba na pulong sa Ginoo, ayaw daog-daog ka imong asawa. Diba? Tuoy sad kay ang asawa nagtinarong na daog-daogon nimo, natiknikan ka, luoy kay ka, nubag jud ka sa Ginoo, nagsikag kaubana dayon. Dako kay kagkuan sa imong kaugalingon ba? Nalimot ka, hala ka, tagbaw ka, manubag ka sa Ginoo nini. Ano? Ikaw, maikay ka musulti sa pulong sa Ginoo. Ikaw ba na? Unya, kung sa ginoo sa pulong sa Ginoo, kung imo siyang bulagan, sa mara imong ipasakitan imong kaugalingon. So, gisuffer na nimo imong kaugalingon. Luoy kay imong asawa nga
tinarong niya imo lang inanaon, pasakitan nimo. Ano bagas Ginoo nini? Dako kay kag tulubagon gyud. Dako kag tulubagon sa Ginoo. Nya nagsangyaw pa naman ka sa pulong sa Dios. Nya mag-inana ka. Manubag ka sa Ginoo nini. No? Dili ka absuelto sa pulong sa Dios. Careful ta sa tong kinabuhi. No? Nalimot ra sa saad sa Ginoo ba. Panikamutig yun. Panguyabi og utro. No, kung pwede mamanhikan kag utro, ikaw ba na mamanhikan kag utro sa imong asawa? Sa mga ano ba? Ayo gid ipakuan imong pride. Pride ba si pride? Kay makamatay ang pride. Ano no. Dili jud ka ikaw ba na dili ka epektibo sa imong pagsulti sa pulong sa Ginoo. Ano man, usa ka nga nilabag sa pulong sa Dios. Ni ana. Sa giingon diri sa pulong sa Ginoo. Ang kaminyoon nagpasabot nga magsinosihay ang mag-asawa bahin sa ilang kondisyon. Ang kaminyoon nagkinahanglan og bag-ong mga pamaagi aron mulambo ang relasyon sa matag usa ug ilang makapot ang kalipay nga gusto sa Ginoo na masinatian sa mag-asawa. Gidisenyo na sa Ginoo ng mag-asawa ron malipay nga mga lagad nga tuniya. Ana no. Letter B. Ang importansya unsa man ni diri sa Marcos 10:8. Unsa man ni sa Marcos 10:8? O silang duha mahimong usa. Dili na sila duha kun dili usa na lang. Iyon sa 9. Busa dili angay bulagon sa tawo ang gihiusa sa Dios. Diba? Dili bulagon. So kanang divorce or kuano wala gid na siya. No? Wala makabulag na tawo sa gihiusa sa Dios. Karon saan man nato ron ngitawa siya yun ang pakighilawas usa ka balaan nga buluhaton kini maghatag og kalipay panultihon asa man ni so dili jud ka makighilawas sa dili pa ka gitawa siya imong sa imong kinabuhi nga dili pa ka minyo no di pa kakasado so nag-ingon diri ang pulong sa Ginoo sa panultihon sana man ang panultihon tara panultihon 18 to 19 5 nag-ingon siya dun busa paglipay uban sa imong asawa ug hinaot nga panalanginan ka sa Dios mahigugmaon siya ug madanihon sama sa binaw busa hinaot nga mawili ka kaniya o mabihag kanunay sa iyang gugma
Sige mo mabihag kanunay sa iyang gugma. So inana gyud ka lambing ba unta, no? Matag usa arita nagpasidungog kini sa mga tao kay Hebro, no? Unsa daw ang Panginoon? Pabuhong ka kanunay sa iyang gugma. O Hebro 13. Sige yung sa pulong sa Ginoo. Hebro 13 verse 4. Daingon sa dire. Ang kada usa kinahanglan maghatag og bili sa kaminyoon. Balikon ako pagbasa. Ang kada usa kinahanglan maghatag og bili sa kaminyoon. Busa dili gayud kamo manapaw tungod kay silutan sa Dios ang mga tawo nga nagapakighilawas gawas sa kaminyoon. Klaro, likayin ninyo ang paghigugma sa kwarta. Hinuon pagkontento kamo sa unsalay anaa kaninyo tungod kay nag-ingon ang Dios. Dili ko gayud kamo biyaan ug dili gayud kamo pasagdan. Yun diri nga sa atong kinabuhi, no? Sa atong kinabuhi na maghatag kag bili sa usa-usa. Maghatag bilis kami yon. No? Kung sige ingon, silutan ka sa Ginoo. No? Silutan gid sa Dios ang taong manapaw gawas sa kaminyoon. Kasado mo ba? Makapanalangin kini og mga anak. Tagaan mo anak. Nasa Genesis chapter 1 verse 28. Magdala kini og panaghiusa. 1 Corinthians chapter 1 verse 28. Ang pakighilawas maayo kini buhaton sulod sa kaminyoon. Kung buhaton kini gawas sa kaminyoon, dili maayo ang epekto. Nini, hugaw kini sa mata sa Ginoo. Hello. Kinahanglan ang lalaki kung mugawas siya sa kaminyoon, magpabilin gid siya nga single. Ug ang babae mapabilin sa mga single kung magbulag man gyud. Pabilin. Focus na lang sa Ginoo. No? Focus na lang sa Ginoo ang tanan. Ilabi na ang lalaki manakit na, no? Na ang lamok gani ato gani ng hapakon mo dapi gani na sa tong panit na mutuslok ra gani na gamay sa atong panit, muhatag gani kakatol sa atong lawas tanan, no? Suyop na dugo sa atong panit. Unsa pa kanang gaan og kamot ba? Gaan og kamot. So wala na. Dili na gid pasado sa Ginoo. Manubag ka ni anak. No? Manubag ka sa Dios. Pamalandungi ang pulong sa Ginoo. Letter C. Kinahanglang ang maayong pamatasan sa panimalay. Kinahanglan aduna kay sakto nga panan-awon sa imong kaugalingon. Daghan kaminyoon nga napukan tungod kay gidawat nila ang sayop nga pagtan-aw sa kaugalingon. So ganito, daghang kaminyoon nga napukan tungod kay gidawat nila ang sayop nga pagtan-aw sa kaugalingon. Ayaw tuguti nga ang sirkumstansya o problema ang mutuklod kanimo paghuna-huna og dautan sa imong kaugalingon. Wala kay kapariha sa kalibutan. Kini kinahanglan nimo hinumduman.
Susiha ang imong kaugalingon ug isakto ang imong makaluyahon o kasaypanan. Pinaagi niini mas mulalom ang relasyon, pananglitan, kaluyahon sa pamatasan, pagkahambugiro, dali ra masuko, lisod makapasaylo, kinahanglan kini matagaan og kasulbaran aron dili madaot ang relasyon sa matag usa. Halo, malikon ako pagbasa. Susiha ang imong kaugalingon ug isakto ang imong mga kaluyahon o kasaypanan. Pinagi niini mas mulalom ang relasyon, pananglitan, kaluyahon sa pamatasan, pagkahambugiro, dali ra masuko, lisod makapasaylo, kinahanglan kini matagaan og kasulbaran aron dili madaot ang relasyon sa matag usa. Pagdawat og pagtambag. Ari sa ta, dili sa kumadto sa lain nga part, no, bahin sa kini bang sige mo diri kinalan matagaan og sulban bitaw nga dili mohatod ngutos kadaot sa matag usa. Gitawag simon kini pamatasan, no? Kini pamatasan, arita sa pamatasan. Hambugiro, ang pamatasan sa pamatasan, hambugiro o kanang dali ra masuko. O kaning lisod makapasaylo. No? Pride man eh. Pride. Dili makapasaylo. Kinala matagaan kini kasulbaran. Sa may kakulangon na to sa matag usa. No? Bati kayo tan-awon sa katilingban nga ang kami niyoon wala na tagaig balyo, no? Imagine ako dili ko iatuglain na salamat kay sa Ginoo. Akong masigingnon akong ipasigarbo ang Ginoo sa akong kinabuhi. Dili na panghambog ha. Akong ipataas ang Ginoo sa akong kinabuhi. Dili akong kumilingon. Wala man ko'y aramay mo kung man ang Ginoo. Kung wala ang Ginoo, wala itay mahimo. Akong ipataas ang Ginoo sa akong kinabuhi. Mag-agulo eh. Mag-agulo. Kanunay jud mag-agulo. Sa matag minuto, sa matag karunog niya. Pero salamat kay sa Ginoo. Nga hantod karon buhi gihapon ko uban sa akong pamilya. Kani kami niyoon. Muni pinaka painom pa kinala atong pasaron, no? Kilang ato ning pasaron. Pila gud ka years ang nausab ang akong bana? 16 years gikan sa among kami niyoon. How much more akong edad sa akong anak karon? Mag 22, coming 22. Halo. Pasalamat po ako sa Ginoo niya na. Itigaan pa ko sa Ginoo. Ginhawa. Di gid lalim magampanan sa usa ka kami niyoon. No? Pero kung naalay kay pulong sa Ginoo, o kamong duha na ang magbasa sa pulong sa Dios, unya i-aplikar sa kinabuhi, hayan ang matag usa. Makaibalo na jud mo bansay-bansay. Tapang sa Ginoo. Tapang yun na sa Ginoo. Wala giningingon ko wag yung mainglaki ning bahin sa kami yun. Bahin sa itong pag-alagad sa Ginoo. Wala yung mainglaki ni ini. Grasya rin ginitanan sa Ginoo. Hello. Malipayon ba ka? Sa imo kami yun karon. Kaning paghambog, pride man niya. Nga dili ka makapasaylo.
makaingon ko sa akong kagalingon, kung dili na ako pasayloon ng akong bana sa mga sala nga yan nabuhat nako. Ayan, dili sad ko pasayloon sa Dios sa akong mga sala. Kasi sa hunang-huna lang daan, no? Kanay kalagot, kasukot. Kabuangan man na yun, sa panultihon, no? Kabuangan. O, Ecclesiastes. Na diya sa, diya, Ecclesiastes, rather, Ecclesiastes. Sa, walay daga pa. Grabe maka, guroy-guroy o mga istorya, aron lang sugton. Grabe kay kinaiya ba? Daw sa moral patamak na lang. Kay lagi nahigugma. Samantalang diha na naangko na. Yung anak na lang di ay kasayon. Dili na mao. Kita nangalagad o Ginoo. Muhambol down kita. No? Ako dili mo ko ingon nga nang hambog ko kay hindi ko karelate anang dapatan ko. Wala ko kasulay ana. Buotan akong bana. Diya po siya pasar. Wala sa kahinaon gani sa finances. Pero nakaingon ko sa akong kinabuhi. Di ko karelate anang dapatan ko kay once gani yun ang dapat-dapatan ko. Salamat sa Ginoo na. Ambot lang. Mangambot lang ko. Pero grasya gid sa Ginoo ang tanan. Bahin sa kami niyo di maginalalim. Kay anha naman na nimo makita, anha naman nimo makuha na minyo na mo, na mo anak, magpakitang gilas na. So ikaw pag babae mahinumdum sa ka, bali lang imong daladalag bulak na ako, dapat kag tsukulit. Kuan ka sa kuan kay maniman ananer daing tanan na amde kay tinaguan. Ang mga anak sa Ginoo baya. Wala na biya ng maskara. Wala na nang tipakaron ingnon. Wala na nang kinaiya nga plastic. No? Wala na nang kinaiya nga plastic. Manubag ka sa Ginoo na kung inanay mo kinaiya. Anak sa Dios. Nagtakuban ha. Sa unang panahon nagtakuban ka. Nagtakuban ta sa unang panahon. Pero sa pagkakaroon nakaplagan ta sa Ginoo, wala na nang pagtakuban eh. Pagkakaroon ingnon na kinaiya. Wa pa na mo nahukas. Dala-dala lang ka sa Ginoo, pangalan sa Ginoo. Nga nagpagkaroon ingnon ka magtagad-tagad ka, na deep inside ay nimo murag lain ka. Wala na nahukas ang pagtakuban nimo. Manubag ka sa Ginoo na. Di ba? Ana ra gyud. Kaya dali ra masuko. Dapat isig paminaway. Paminaway ba? Minaw ka sa side niya. Nya din, ako man ka o ako na po nasulti. Karo kabildo ba? Kanang sa tinuod talag saraman yun yung magka kanang ina ng lalis no kapuyan ko inanaoy nga sitwasyon wala ra may dili kay ko makarelita ng hantod ba magbuntag hantod ba ba nya wata kabalo kanus sa takwaon sa Ginoo nya nya din to imong suod sa pamilya wa nimo kapasaylo wa ma-reconcile ba dili garo na nya mora ni maimpernuhan nimo kung sige ingon sa pulong sa Ginoo ayo pasalupis ada imong kasuko masuko tapan dili mo pakasala dili ta manungo wala man na mamalikas wala na kung nagdala ka sa kuan sa Ginoo Kristohanon ka niya kunuhay nga nagdala ka niya kusog kang manungo mamalikas ka na wala gina si Kristo din na ba nagdala-dala ka lang pangalan pwede ingon ang pulong sa Ginoo dili angay mamalikas
ang tubod sa tubig nga tab-ang ug ang tubod nga parat dili gina magkuyog. Lain gid na siya, separate gid na siya. Kung atong dila iday sa Dios nya day manungo ka. Hallelujah. Basta paggangan ganing buangon man ka. Lagbit may perno ka. Ana no. So, salamat kay si Ginoo na amping kita sa tong ipangsulti. Na nay mukalit og hasmag pagkibang Ginoo ana. Pasaylo ako. Ana dayon pa no wala nimo na plano. Ana. So, likay kita na. So, ana no, bana asawa. Kinahanglan nga gito ko sa ingon ba nga sa tawag ana di man ko makarelate ana gud nga ana no di ko makarelate ana man kapoy kay na ang isa. Hallelujah. Una nga salamat sa Ginoo, grasya gid ang tanan sa Ginoo antod karon na sa karon pila na siya ka years no. 8 years na pud siya akong pares ang alagad sa Ginoo. Surrender gid tanan. Lupas gid niya tanawan na siya bisyo. Di na siya manigarilyo, dili na siya magsugal. No? Di na siya mansugal. O galing man. Napay iyang gitaguan. Wala pa niya nahukas. Tulubango na niya sa Ginoo. At least man na dili ko kampante na kay ko kay sa akong kinabuhi. No? Sa akong kinabuhi. Dili na pare sa una nga, Lord, o pag siya kay balo sa pulong nimo, Lord. Bugat kayo pero karon na balo na nangalagad na sa Ginoo. Unya, kung naadunay gitago-taguan, matiktikan ka, tagbaw ka. Kung ingon ang hukom, ana po nimo sa imong mga buhat. So, wala man po ko sunod-sunod sa kong pares dito. Sama ko dere. So, Ginoo rin may bawa niya. Di po kumuhukuman ng kuan. Basta, una ay gitaguan. Tagbaw. Manang, kita sa tong Kristohanon ta, wala gitaguan. Daya ginaman ang tanan. Ana no? Kaya nga naman. Dili naman gud si pride ang naghari diri kun dili si Kristo. Ana ba? O sa isip ta nga alagad og Ginoo. Isig paning kamutay gyud ta. Aduna may kasipyatan, maitong pasaylo sa Ginoo. Huwag kay main laki ang kami niyoon. Wala kay main laki ng mga lagad ta og Ginoo. Pagpatabang ra gyud ta kanunay. Hello. Patabang ra gyud ta kanunay. Lord, lamdagi ko Lord. Mo bitang mag-inampo ay sa usag-usa sa kahinaon. Magsinugiray unsay atong mga sala. Kay dako kay pag-ampo sa taong matarong. Dako kay kamayon ang pag-ampo sa taong matarong. Wala kabugaton. Atong ikuan. Surrender. Sunod, sige ingon dire. Pagdawat o pagtambag, ang maalamon nga tao mangita gayud og tambag sa uban. Nga daghan na og nagian. Ayo itugot nga ang panahon ang ayo sa problema. So kuno, dili kuno itugot ang ayo itugot nga ang panahon ang muayo sa problema. Panahon lay agdon inana ba no? Paningkamutan yun magkauli ang matag usa. Tinguhaa nga mag-istoryahanay kamong mag-asawa aron masulbad ang problema o mag-istoryahanay lagi. Basta dili lang about og pakighilawas. Kaya nga naman, ang giingon lagi sa pulong sa Ginoo. Kung ang babaeng makasala, bahin sa pagpakighilawas, o dili na gina makibalik pang bana. Biblical man. Kaya kung ang bana makibalik, adto sa iyang asawa, sama nga, ipakaulawan niya ang Ginoo. Klaro man. Pero kana siya nga lalaki, mapabilin yun unta na siya nga. Still single. O katong babae sad, still pud single niya kay. Di man ta ka kung sa desisyon sa tao, naragid sa pagpili. Sunod, sige ingon dere.
Pag ampo sa makaununayon aron malig-on ang relasyon, ampo jud sa kanunay ang kaminyoon labaw pa sa gugma nga relasyon. Kini usab usab ka espirituhan nga relasyon. Dili lang kini paghatag sa lawas, kundi sa espiritu usab ang mag-asawa nga anaa sa ministeryo makatabang aron malig-on ang matag usa ug makita nila ang resulta sa ilang pagtinabangay. So nga ana no, magtinabangay. Pag-ayo sa samad sa pagbati sa mag-asawa. Efeso 4:31-32. Colossians 3 verse 13. Number 1, pag-ayo sa samad sa pagbati sa mag-asawa. Panultihon 18:14. Ang pinakagrabe nga samad nga mahiaguman sa usa ka tawo mao ang samad sa pagbati. Gimugna sa Ginoo ang tawo aron makabati og gugma, higugmaon ug muhatag usab og gugma. Daghan sa mga tawo ang samaran sukad pa sa ilang pagkabatan-on tungod kay kulang og gugma ug pagtagad ang ilang pamilya. So ana no, reject na kadaan sa imong pamilya, nya ing ana pa. No, nakasawa na po ka, makabana ka dira. Patunga gid ang Ginoo. Kini nga kahulugan mao ang hinungdan nga hawang ang kasing-kasing sa usa ka tawo taliwala sa mga tuig nga ning labay. Kasigaran sa samad sa pagbati mas mulabaw pa sa memorya ug mas lalom pa sa matungkad sa hunahuna ug kini nga sa madili pa usahay mahinumduman tungod sa kadugayon na niini. Ana no, mahinumduman ako sa una, gagmay pa mi nga bata. Upat mi ka magsuon. Mahinumduman ako no, mga bata pang gagmay. Ako ra may lain og naong sa mua. Nya ako ra pay itom kaayo. Kana dapat ang bata no, dili gid siya pwede nga i-reject nimo kay magtimaan man anton ini kadako. Ang bata kinahanglan unsay iyang nga kuan imo siya nga i-appreciate. Daigo nimo siya, tudloan nimo siya, unsay angay nang buhaton. Dili kay idiin bitaw ani ni. Naisilingan mingon dayon nga. But wala ko kinumnuto kisa na to siya. Niingon dayon nga. Jam na imong naong sa imong anak, diba? Lain ra sa tanan. Mingon pod akong mama. Na ako po mama wapod kay bawas ministre. Mingon pod akong mama. Kana siya pinunitan na ko sa basurahan. Sarara ko mahilak. Nagtimaan jud ko na to. Marag reject bitaw ko sa akong pamilya na pinunitan daw ko sa basurahan. Makaingon ko nga manong inaana man para sa bata sakit kay na may naghamtong pa kay bata pa man ta. So makaingon ko reject jud ko. Ikaw reject ka sa Ginoo. Sorry. Ikaw gireject ka sa imong pamilya, diya sa Ginoo dili jud ka i-reject. Hallelujah. No? Gireject ka sa imong pamilya, kay diya sa Ginoo dili jud ka i-reject. Ang katong huyang o katong murag tan-aw nilang walay pulos, pero diya sa Ginoo mapuslanon para mapaulawan ang mga tao. Mga pride kay ba? No? Magitawag sa ingon ba nga? Kay ako in taon ito mong kay ko. Ito mong kay ko niya. Lain ako naong sa mo ang yun. Niya. Dayon. Mo na makabati kong inana. Niya. Kinalan ikaw usab inahan unta ka. Ikay mo comfort sa imong anak. Tiwasan noon. Mo na nga. Kain ko nga. Diday ko nila anak. Nakalayas jud ko. Kanya makainuno ko magwang. Nakalayas jud ko. Kay lahi raman jud ko naong sa ila, mga puti man sila na ako kay itong ko. Kalayas ko ay grade 4. Grade 4 ko na to. Ingon jud ko nga. Grade 3. Salamat sa Ginoo. Nakalayas ko na to. Una nga bit-bit ko sa akong bag. Kabit-bit ko sa akong bag. Grade 3 ko na to. Kalayas ko sa amuan niya.
Bit-bit ko sa umbang, may eskwela lang ko eh. Na awayon ko permis ako magwang. Di may parehas. Di may parehas sa ilaha. Sa ilaha. Di ko parehas sa ilaha. Panagway, di ko parehas sa ilaha. Pamanit kay itom ra kay ko. So ano no? Muna nga, ang bata, maghinakit mo na nga. Sa gamay pa gani siya, girejik na. Muna, naitay ingon ana, nga pangitabo. Makita na to. Dili na to, second kay nga naman. Ang kanang, naw nga. Unsay giingon sa pulong si Ginoo na gibuhat niya ang tao sumala sa dagway sa Dios. O lingia daw na imong kilid. Himaya na sa Ginoo. Hello. Himaya na sa Ginoo. Muna nga. Bisig sa panandagwaya din na dili jud ka makasaway. Kay kung nagsaway ka, sama ka nga. Sama ka nga. Imo gisaway ang magbubuhat. Kay ang Ginoo nalipay niini sa iyang ginabuhatanan. Amen. So balik ta dire. Ay may mga rejection. Sige nga dire. Bisan pa sa katubang ng labay na. Dili na mahinungduman gani sa kadugayon. Number 2. Mga hinungdan sa samaran nga espiritu. So munang samaran nga espiritu, muna'y wala masabti sa kasagaran. No? Ikaw, anak ka sa Ginoo niya, nakay reject na teknikan ka, tagbaw ka. Okay. Wala man tayo katungod muhukom nila. Ano no? Walay pagtagad. Hinungdan kulang sa gugma. Kulang sa gugma daw. Importante kaayo ang gugma sa matag usa sa mga anak. Asawa o bana aron malikayan ang mga lalong nga samad nga sa atong pagtuo maayo lang sa kadugayon sa panahon. No? Muna nga, di gid maayo. Basta sa gamay pa na siya, i-appreciate siya. No? I-appreciate siya. Nga, kung na ay kamalian, tudluan. Ano, no? Sige ingon. Mga rason nga mo resulta sa samaran nga kasing-kasing. So, espirituhanon nga bahin na, samaran ka. Ano man, gireject man ka. Bisan sa sulod sa iyong pamilya, gireject na kadaan. So, muna nga, dili ka kuan sa imong kinabuhi. So, ang importante kampante tanong. Kung ang buntis nga inahan, dili gusto o wala ganahi siyang gibuntis. Kung nataw ang bata apan wala madawat sa ginikanan tungod dili mao ang ilang gidahom nga mataw o tungod sa kalisod sa panahon. Mao na siya no. Kung adunay pinalabing anak ang ginikanan. So ana di mag-reject. Ana sa espirituhanon nga bahin. No? Kung napakaulawan ang anak at tubangan sa ubang tao. So ing ana no. Mao din ni siya nga lalong nga samad sa espirituhanon nga bahin. Mo nay kasagaran nga wala ma-apply. Mo nay kasagaran wala na apply sa kinabuhi. Ana no, so mo ning mga ito pasaylo sa Ginoo. Nga dili gid na siya ingon nga kuan na siya. Dili ingon nga mo sige ingon pahuna-una ay sa daan o saan mo isulti. Careful gid ta sa atong ipanulti. Ana no. Usbon ako walay pagtagad. Hinungdan kulang sa gugma. Unsa man kadiya sa pagbuntis nimo nanang bataa. Munang inikataw ana kulang ka gugma. Walay pagtagad. Kadi pakaganahan unta. Ana no. Importante kaayo ang gugma sa matag usa sa mga anak, sa asawa o bana. Malikayan ang lalong nga samad nga sa atong pagtuo maayo lang sa kadugayon sa panahon. Mga rason nga moresulta sa samaran nga kasing-kasing. Unsa day kuno mga rason nga kasing-kasing samaran? Kung ang buntis nga inahan dili gusto o wala ganahi sa iyang gibuntis. So dito pa lang kastiyan sa imong inahan, gikamuhian na kadaan. So mao din na no, number 2. Kung nataw ang bata apan wala madawat sa ginikanan tungod dili mao ang ilang gidahom nga mataw o tungod sa kalisod sa panahon. Una, oy nasipyat man ni. Dili na mao. Kay dili ba ikay nagbuhat sa kinabuhi. Gipakataw ng bata tungod kay ang Ginoo nagdisenyo ni ana wa ta kay balaw, mahimo ng presidente, gobernador, mahimo ng tanod
sa barangay. Oh, didisenyo na sa Ginoo ang tanan. May mo nang inana ba? Nani katungdanan. So man kita tag sa tawo na atay katungdanan. Kung adunay pinalabing anak ang ginikanan. Number 3 na, number 4. Kung napakaulawan ang anak at tubangan sa ubang tao. So usa sa na diha nga sa espirituhanon nga bahin. Masakitan ba? Letter B, kasuko Efeso 4 verse 31-32. Mao kini ang dili mapugngan nga kinaya sa usa ka tawo. Unsa may kinaya sa tawo? Dire. Atong tukion Efeso. Efeso. Dire. Efeso 4. So 4:31-32. Ako basahon. Isalikway ninyo ang tanan nga kaligut-gut, kapungot o kasuko. Ayaw na kamo pamalikas o pagsultig dautan batok sa usag-usa o pagdinumtanay. Hinuon magmina ayo ug magmalumo kamo sa usag-usa ug magpinasaylo ay kamo sa sama sa pagpasaylo sa Dios kaninyo pinaagi kang Kristo. Nya kang nagdumot kag usa ka tuig, duman kag pilak buwan. Nya sa giingon sa pulong sa Ginoo ayo pasalopi ay imong kasuko, ayo ang imong kasuko ayo pasalopi sa adlaw. Nakalabag na kaniana. Na sige ra tagtan-aw sa sayop sa uban. Yang atong sayop ngadto sa Ginoo nato tan-awa. Ato ginang tan-aw no sa atong sayop ngadto sa Ginoo. Way atong pamalandungan be unsay sayop nato ngadto sa Ginoo. Unsay atong sala? Unsay sala nato ngadto sa Ginoo? No? Di ta kaya magkoreksyon ta sa uban. Mao kini ang dili mapugnan nga sama na siya no. Unya sunod unsay gingon sa letter C, pag binasulay sa matag usa, importante kayo ang atong maangkon ang atong kaugalingong sayop ug atong pangtan-on ang atong kaugalingon kung asa ta nasayop. Ana day na. No? Dili daw kapugnan ang kiniya sa tao. Nasa Efeso 4:31-32. Ug pag binasulay sa matag usa, importante kayo ang atong maangkon ang atong kaugalingon. Masayop ta. Asa mo dapat na sayop? Sa sinultihan. Kailangan mo angkon ta. Mayon na, ayaw taga isayop imong kaugalingon. Asa ta na sayop. Ang ito pasaylo sa Ginoo. Letter D, sakit nga pulong. Ang pinakalalom nga samad, bunga sa sakit nga mga pulong. Sakit nga pulong nga sinultihan kaniadto paapan hangtod karon buhi gihapon sa kasing-kasing. O kinsa may nagpasakit sa imong istorya nga hangtod karon dili gihapon nimo bitaw-bitawan. Wa gyapon ka kapasaylo. Ultimo gani ang pangalan kamuhianan nimo. So mo na pinakalisod. No? Dapat nga painon pa nga muni atong kumbatihon sa atong kaugalingon. Dapat may paggawas na. Unsay gingon diri? Naingon sa diri. Ang pulong mahimong gamhanan sa dihang kanunay na kini magbalik-balik. So hunahuna sa tao hangtod nga mosamot kalalom ang samad sa sulod. No, samad sa sulod. Pirmi ka na samaran, pirmi ka na sakitan, sigan lang kag sakit ng istorya. No? Lalong nga nang asamad. Ang resulta nini mao ang pagtinguha sa pagpanimalos ug ang pagbuak sa saad. Importante kayo sa mag-asawa nga magpinasayloay sa ilang mga sala sa matag usa sa ngalan ni Hesus ug mangayo sa Dios og panalangin
ug proteksyon sa panimalay. Ana no? Salamat kay sa Ginoo ni anang tanan. Letter E, pagkulata, pagpanakit sa lawas. Adunay mga lalaki na nagapangulata sa ilang asawa. Ang Ginoo mismo ang muhatag og proteksyon sa asawa ug mahimong bana. Ug mahimong bana. Ang Dios dili kabalo mangulata o moabandona sa iyang asawa. Panggaon sa Dios ang iyang asawa ug puno siya sa kaluoy. No? Kita bride man ta sa Ginoo. Siya atong groom. Bride man ta. Gipangga ta sa Ginoo. No? Gipangga ta sa Ginoo. Unsa man ang balyo nga imong gihatag sa imong kaugalingon karon? Unsa man ang balyo nga gihatag nimo sa imong kaugalingon? Dako pa ba kag balyo sa imong kaugalingon? Graduhan ba? Pila na may imong grado karon sa imong kaugalingon? Atong graduhan atong kaugalingon be. Wala na ba kay respeto sa imong kaugalingon? Kita mismo mo respeto sa atong kaugalingon. Una sa tanan, atong respeto ang atong kaugalingon. Number 3, mga lakang sa kaayuhan sa samad sa pagbati. Mga lakang daw sa kaayuhan sa samad sa pagbati. Kinahanglan na mohunong sa makadiyot ug maghuna-huna kung imong nabati na ikaw napasakitan paghatag og pasaylo sa tibok nimong kasing-kasing sa nakapasakit nimo. Marcos. Diya gani, balik ko na ko pag basa. Kinahanglan nga mohunong sa makadiyot ug maghuna-huna kung imong nabati nga ikaw napasakitan daw ta paghatag og pasaylo sa tibok nimong kasing-kasing sa nakapasakit kanimo. Marcos 11. Atong basahon sa Marcos 11. Kung napasakitan daw tag tao, atong huna-hunaon na. Marcos 11:25. Nag-ingon sa yari. Ug kun kamo magampo pasaylua una ninyo ang mga nakasala kaninyo, aron ang inyong mga sala pasayloon usab sa inyong amahan sa langit. O klaro. Sige ngon. Ug kun kamo magampo pasaylua una ninyo ang mga nakasala kaninyo, aron ang inyong mga sala pasayloon usab sa inyong amahan sa langit. Kay kung dili kamo mo pasaylo sa uban, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga anaa sa langit. Amen. Muna nga maniguro kitag Lord, ako jud tun anak kong kaugalingon nga Lord, makapasaylo ko niya Ginoo. Dili gid pwede di na ko siya mapasaylo. Pilito na to tong kaugalingon makapasaylo ta. Ayaw pairal imong pride. No? Imong pride ba ayaw pagawas lamya. Sakit ba kay na? Sakit na oy. Muna nga. Gitudluan ta sa pulong sa Ginoo. Pasayloon sa nato tong mga tawo nakasala nato. Hayan bugat kay na. Hayan gaan na lang kay na. Anong makasulti ko ana? Agi na nako. Hayan gaan na kay na oy. Naning kamot sa kulo tabangi jud kulo. Kini akong kasing-kasing mapinasayloon. Kaya ingon jud kasi imong pulong Ginoo. Dili jud kamo upasaylo pod sa among mga sala. Akong usbon ha, akong usbon pagbasa. Ari sa 25. No? Sige, kunya sa 25, ingon siya. Ug kun kamo magampo pasayloon na ninyo ang mga nakasala kaninyo, aron ang inyong mga sala pasayloon usab sa inyong amahan sa langit. 26. Kay kung dili kamo mo pasaylo sa uban, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga anaa sa langit.
Aning kamutan. Hallelujah. Una sa tanan yun. Ano itong kapi ka sa kinabuhi? No? Wala. Ana no? Salamat kayo sa Ginoo. Nasa sulod sa itong panimalay. Ato silang mapasaylo. Mga itong tabang sa Ginoo nini. Pwede ginilalim. Ayan. Ang naasa. Gawas din na. Awa na. Okay na kayo. No? Gaan yung paminaw. Sunod. Number 2. Ayaw patintal nga magpadayon sa kasa pagdumot, kapungot o pagrebilde. Mateo 13. No? 52. Dili daw ka rebilde. Di po ka kapungot, magdumot. Dili daw na. Number 3. Pasaylua ang imong kagalingon. No, pasayloon ang kong kagalingon. Karon dili na pakasadoon katunay usa kang Kristo Jesus. Roma 8:1. Ayaw itugot nga ang imong gihuna-huna mo ang akusa nimo. Ug ayaw pod itugot nga ang imong sayop sa kaniadto mo kondinar kanimo. Dawat ang imong kaugalingon ug ibalik ang imong lalong nga relasyon sa Ginoo. Balik sa Ginoo sa kinatibuk-an nimong kasing-kasing. Umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipasan o papahulayon ko kamo. So manay giinon sa Ginoo panapos. Importante kaayo nga imong masinatian ang kinatibuk-an nga kaayuhan sa imong kalag aron imong mabati ang kalipay sa tinud-od nga kaminyoon. Hello. Pag-aplikar, paghatag og pasaylo sa mga tao nga nakapasakit nimo. Buhata kini sa makanunayon ug ayaw itugot nga padugayon pa nimo ang paghatag og pasaylo. Hello. Mana lang. God bless.